Sa kalasamahan ug sanag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya atong Ginoo sa Kristo ug ang gugma sa Dios wang parigiusa sa Espiritu Santo managay. Manausab kanimo. Mga igsoon nga katigom katigom ditong pagdaig sa Dios sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Juan Mary Vianney. Ato iapil sa atong pag-ampong ato ang mga kaparian, labi na mga paris priest. Ato sa kinihalad alang sa kayuhan sa mga masakiton, alang sa kadinaw, sa gasa sa kayong paglawas kinahanglan sa matagusa. Labi na mga lumilihok atong parokya o basilang pamilya. Siguro mahimo kitang dako sa pagsalmo ting santos nga misa, nusula to karon ang mga kasalang ato nabuhat ug mga ikot sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisala ko sa Dios nga magahong sa matalan tanan. o kayo Kaninyong mga mga igsoon igsoon nga nakalapat sa nakuyamot sa rahuna sa pulong sa buhat o sa lapaguhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuya ko kang Santa Maria kanunayang ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita Dios nga magahong matalan o pasaylo sa itong mga sala, pero ta kita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magambok ito. Magahamog maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kahugi o kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi siyang paniignan o pangama, makadani kami sa mga kaigsunan diha sa gugma alang kang Kristo, ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo ang Dios sa Israel, miingon kanako. Isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dili na maalim ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunog. Walay moamuma kaninyo, ug walay tambal alang sa inyong kabahong, ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong hinigugma, wala na sila magtagad kaninyo. Giatake ko kamo sama sa akong kaaway, ug pait ang silot nga inyong naaguman. Kay daghan man kamok sala, ug dautan kamo kaayo. Ayaw na kamog pagbagulbol bahin sa inyong mga kadaot, ni mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa inyo, tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, o sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nag-ingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob
sa ilang kaugalingong nasod, o kaluyan ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pag-usab, ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini mag-awit og mga pagdayeg og maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila og pasidunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod og lig-unon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila. Ang mumando kanila ila ng kadugo, usa ka pangulo nga kauban ranila. Inigdapit ko kaniya, muduol siya dayon. Walay mangahas pagduol kanako, kundili ko siya dapiton. Sila maakong katawhan, ug ako mailang Dios. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong magtukod pag-usap sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa Sion, ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga nasud magtaho sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha sa matukod sa pag-usab sa Ginoo ang Sion, ug mapakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa Sion, ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Isulat kiniya lang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat pagdayeg sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw, gikan sa iyang balaang buki, gikan sa langit ginanaw niya ang yuta. Arong pagpamati sa agulo, sa mga binilanggo, arong pagluwas kanila nga gihukman, alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa Sion, ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga anak sa iyang sulugoon mulungta, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isang yaw sa Sion, ug ang iyang pagdayeg diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan magpundok ug ang mga gingharian, arong pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa Sion, ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya.
Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo madakay din. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Jesus sa mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Og sa pagkagabi na si Jesus naginusara didto niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 na sa kadlawon, si Jesus miadto kanila og naglakaw sa tubig. Sa pagkita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila, og nanyagit sila sa kalisan. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana palakta ako sa tubig, nganha kanimo. Dali nga rin, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha gidawat siya ni Jesus og gibira og mingon si Jesus kaniya. Pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan, og milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Hesus og wingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw, og midunggo sa Genesaret, og si Hesus nailhan sa mga tao. Busag ipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga makayutaan, og ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya, nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti o ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gipalakaw ni Jesus ang mga tao, mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Andam ni Jesus biyaan ang kahayahay sa panag-uban aron maginusara uban sa Ginoo. Diha sa kahilom ug wala ang uban magdala kadiyot sa kamingaw o kahawang sa kahiladman. So panalitan na ay reunion, na ay paskaron gisaulog ang saksaak mo. Sax Day, no? So daghan ang mga minguli, no? O laing okasyon, piyesta, no? Or adunay patay, no? Kay usually manghuli una ay namatay nga suod sa kinabuhi o higala, no? Pero kung kining tanan mawala na ang mga bisita, hawang, no? Hawang anaa ang kamingaw, no? Pero dawato nato ang realidad o mubalik kita sa tinuod ng kalibutan tungod kay kini mo ang dagat sa mga panghitabo sa kinabuhi. So dali kayo bation ang tinguha sa pagpangita og mga tao aron mawala ang kasakit sa paginusara. Nining hitabua kinahanglan mulahutay kita sa pagampo. Kini nga pag-antos gikan sa kahilom mahimo siya nga kalipay o kalinaw, no? So muna sa matag panahon nga wapil kag retreat, no? So the second days ngadto na sa katapusan nindot siya, no? Ang imuhang bakasyon uban sa Ginoo, no?
So naa ang kalipay, ana ang kalinaw. So kinahanglan nga magpabilin kita uban sa Ginoo ug makat-on sa kalipay sa iyang presensya diha sa pag-ampon. Karong adlaw ato gisaulog ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney, no? So kinsa man siya, no? So pura paroko sa Ars niya, suok kayo ang maong lugar, no? Pero tugod kay siya maampuon nga tao, nagpuyo sa balaang kinabuhi ug nangalagad sa mga tao, no? Ayang mga parokyano nga walay kakapoy sa pagpakumpisal, no? Aron lang maluwas, no? Ang mga kalag, no? So nahimo siyang bantugan ug daghan nga mga tao sa kasikbit nga mga parokya dioceses muadto lang aron pagpakumpisal, no? Mukumpisal kaniya. So muspend siya og 16 ngadto sa 18 ka oras, no? 16 to 18 hours kada adlaw, no? Aron lang paminaw sa kumpisal sa mga tao. So mao siya magsunan. So himo siyang patron sa mga parish priest o sa mga kaparian. So mao siya makaigsunan ng hagit sa atong padayon nga pakigsuod sa Dios ug padayon maningkamot sa pagpuyo sa balaang kinabuhi, taliwala sa daghan nga mga gitawag nato pagtintal, sa daghan nga mga pagguba sa atong relasyon uban sa Ginoo. Ikaduha makaigsunan moingon si Jesus, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Og mitubag si Pedro, Ginoo kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Adunay mga panahon sa ato ang atong kahadlok sa hilom nga pag-ampo mas lig-on pa kaysa kahadlok ni Pedro kang Hesus diha sa tubig. Kita na yusto na uban sa kadaghan ng mga tao, keeping busy, gibati nga gikinahanglan og mahadlok nga wagtangon kini nga comforts even sa bubo nga oras sa pag-ampo. Andam unta nato i-give up kining common comforts at least temporaryo lang kung gusto kita nga makat-on sa pag-ampo. Kinahanglan atong ibakanting atong kagalingon nga punon ni Kristo musalig ug musandig diha sa iyang kusog. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mangayo kita sa Ginoo sa pagtuog kalig-on nga mulahutay diha sa halawom nato nga pag-ampo sa tibuok nato nga kasing-kasing. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalibanong pag-ampo. Sama siyang gidasig ang madudahong pagtuo ni San Pedro, si Jesus kanunay gayong uban kanato. Ang iyang kamot mikawhat aron paglig-on o pagtuboy kanato. Muingon kita, anak sa Dios, luwasa kami. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios, nga sa tataw nagkahiu sa libot sa sumusunod ni San Pedro ug sa mga apostoles, magiyahan, pinaagi sa gamhan ng presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis ug mga bagyo nga ilang masugatan. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga kadtong mga nasod nga nagkabahin tungod sa gubat ug sa mga panagsumpaki, makabato na og kalinaw ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga sila nga sa walay tumong na ano diha sa nagpangasing mga balod ug kinabuhi makakaplag diha kang Hesus ug malinawong dunggoanan. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga masakiton makakitag kalipay sa kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami.
nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teopilo kamumot og Joshua Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na makakaplag sa langit ng pahulay dito sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Ginoong Diyos, sa imong pagdawat dining mga pangamuyo, ihatag ka namo ang ligong pagtuo ug makaunayong pagsalig diha sa imong anak, among maunugos nga buhi ug hari, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Langit nun among amahan, among igasa, ang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa among kasaypanan, dawat na himuha nga among kaluwasan, dawat na himuha nga among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhat o kinabuhi, gihimo niyang halad, nganhang kanimo, mahius ang among buhat, ug ang among kinabuhi, ingon ng Diyos ay tubig, isagol sa Ginoo, ingon ng Diyos ay tubig, isagol sa Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamurong ako yung sakripisyo, dawaton sa Diyos nga mahan nga magahong batanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga magahong maingon, nga ang mga gasa gihalad alang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Diyos doon nga gahom, itugot nga sa ingon, maghatag kini kanamo sa bunga sa kalawasan nga gikan kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios ka tunhay magahom matanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Juan Maria Vianney. Sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa panigingna sa sakit sa panigingna sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan, pinaagi siyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi siyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoong Diyos sa kagahuman. Pulo ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa
Sa nagawin ikaw, Ginoo, ug tuburan sa ang kasantos, ipadalangin mong Espiritu o pagsantos ng mga gasa, ron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag inigadto siya mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinunan og bingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo mga gahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero mga bukit sa bahan, ug gamit mga pulong itudlo kanato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo, mo kami luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Araw tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaubon sa pagbalik ni Kristo among maunongos. Kay imo manang harian,
ang gahug ang himaya. Hangtod sa kahapluran. Ginoong Jesucristo, gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kay Diyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Derut sa Diyos nga nagawagtag sa mga sala. Sa kalibutan kaloy kami. Derut sa Diyos nga nagawagtag sa mga sala. Sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nakawagtag sa mga sala. Sa kalibutan hatagi kami sa kalihina. Kini mo may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog. O Diyos nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among pag-iugma ug pagsimba itugot nga kami nga nangalawat ng Eucharistia magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Maria. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niya. Manaasab kanimo. O palangin ang takamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat kamong isangya ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, napulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon sa gihapon atong pagsi